only the presence of God in your life will satisfy your empty. Doon isa ka tao, mingon sa iyang once in a lifetime, mingon siya, I tried everything. Fame. Sa may fame, popularity. Kanang ilado kay ka, sikat kay ka, money, wealth, recreation. Pero matod pa niya, still, I tried everything, wealth, fame, pleasures of the world, yet I still felt empty inside. So, mga kapaglaw, unsa bang kay tagbaw, no? Makapahatag, tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay, kalinaw, sa kinabuhi sa tao. Ato pagatun-an karon ang usa ka istorya, no? Usa ka istorya, mga kaigsunan. Mao ni ang atong suhito nining kagabion. The water that truly satisfies us. Unsa ni nga klase nga tubig? Hot and cold? Or tubig nga naay sambog nga mga brown-brown o yellow? Unsa di siya? So, ato ni siyang tanawon. In John 4, chapter 4, mingon, and he must need to go through Samaria. So si Jesus Christ, doon na siya schedule na madtugid siya dito sa Samaria. Why? What was in Samaria? So may naa dito sa Samaria mga kapaglaom. Ato talaw ni. So, mauni siya ang gitawag na to og divine appointment. Ang appointment sa Ginoo na ay usa ka talagsaon nga importante kaayo. Posible sa mata sa tao, dili kay importante. Apan, hinumdumi, matag tao, importante kay igsoon. Espesyal ka. Espesyal ka nga tao sa Ginoo. Gano kay iya kitang gipakamatyan, iya kitang gibuhat. Gibuhatan niya, gibutang niya sa paraiso, sa lugar nga diin kita matagbaw atong kalipay, dunay tinuod nga kalinaw, dunay tinuod nga pahigugma, dunay tinuod nga katagbawan. And yet, tungod kay wala ta naminaw sa Ginoo, naminaw ta dito sa kaaway sa Ginoo, mo na nagkamurits mato pa nila, nagkamuritsing ang atong kinabuhi. So, bisan unsa na lang dahil ang atong gisulayan, naron ta magmalinaw, naron ta magmalipay, tanang mga butang dres kalibutan, atong ginasulayan. Apan, dunay gitawag nato emptiness. Wala lagi po, di kita matagbaw. So, ang Ginoo busa, ang Ginoo naghimo og mga lakang, mga kapaglaom. Nakabay, naghimo siya mga lakang, nga din, maabot kaniya. Imagine, miadto siya sa Samaria, ang iya lang tuyo, kining usa ka babae nga sa ilang lungsod, sa ilang lugar, gikasilagan sa daghang mga asawa. Tungod kay ang ilang mga bana ni mamalhin ngadto kaniya. Di modo kining bayhana, dili siya basta-basta og beauty. Okay. Now he had go through Samaria, so he came to a town called Samaria, called Sychar, near the plot of ground Jacob had given to his son Joseph. Jacob well was there. Tuwa dito ang katabay ni Jacob, tuwa dito. Og si Ginoong Hesus sa iyang paglakaw, mibati siya kakapoy, mibati siya kauhaw sa iyang tawhanon nga kahimtang, usa ka udtuntutok to nga panahon. It was about noontime because 6 hours of the day. When a Samaritan woman came, ito ang usa ka babaeng Samarianon para sa pag-agwada, pagkabu o pagkuha og tubig, si Jesus mingon kaniya, will you give me a drink? You know what, tagaan ta mo gamay nga background ni ining kahimtang sa Samaritan o sa Hudiyo, doon na ni siya gitawag nato og cultural difference.
Ang cultural difference, mga higala, mga kapaglaom, nga ang Hudiyo o Samarianon, dili pwede makikistorya lang gani, dili pwede makikuguyogoy, dili pwede makikuban og kaon, laktod pa ka istorya, dili sila pwede magduol, kay doon na sila dako nga kalainan. Para sa mata sa mga Hudiyo, ang Samarianon, wala gilabot sa kaluwasan, walay labot sa ilang nga kultura. Mauna ang naa sa ilang kultura, mga kapaglaom. Gani, kining mga Hudiya, kining mga Samariano, mura na silang butang, kung dili na ganan, ilabay nila, ana. Doon ay mga instances sa kultura, pananglitan. Ang usa ka Hudiyo, naglakaw dito sa Ubos Dampi. Unya ang silaw sa adlaw na diri, ang Hudiyo naglakaw diri sa ibaba, ang Samarianon. Itaw ni sila hintil, mga dumuluong. Wala consider sila as second class or third class citizen, or consider sila nga dili tao. Ang Hudiyo nga naglakaw dito sa ubos, samtang ang Samariano ni sa taas, nalandungan kini siya. Nalandungan siya sa iyang anino. Ang usa ka Hudiyo, nalandungan siya sa usa ka Samarianon o hintil, magpuasa ka na siya. Grabe ang seremonyas, pagaymo niya, tungod kay gibati siya, nahugawan siya sa anino lang. Imagine na, sa anino lang, gibati na siya nga nahugawan na siya. Mauna ang ilang cultural difference. But Jesus Christ, He break the protocol. Dunay gitawag social discrimination between the Jewish people and the Gentile people. Pinaagi nini gigamit ni Ginoong Hesus ang usa ka gitawag natog anthropological approach ngadto sa usa ka babae nga Samarianon, pinaagi sa pag-ingon, pwede ko nimo paimnon og tubig. Og kana sa ila dili na, dili gani mga istorya, mangayo na noon og tubig. Nagpasabot kini mga kapaglaom nga si Ginoong Hesus wala nagtan-aw sa tao, bisan unsa ka makasasala, bisag unsa ka kadautan, amiguhon ka sa Ginoo. Bisag unsa ka imong kahimtang, bisag gisuka ka sa imong pamilya, gisuka ka sa katilingban, amiguhon ka ni Ginoong Hesus. Ingana ang atong Ginoo, mga higala, mga kapaglaom. So, intention ni Ginoong Hesus nga moadto sa Samaria just to meet this woman. Unsa nga klase nga babae? Babae nga walay maayo og dungog sa ilang katilingban. Babae nga wala ginada sa mata sa tao. Walay nada sa mata sa tao. Gani miadto siya dito sa Atabay aron sa paglikay nga mahimo siyang sentro sa Marites. Mautong udto na siya miadto dito sa Atabay kay iyang gitanaw-tanaw nga wala nay mga tao dito nga nanglaba, nagkabo. Ikaw nga magtubig, kanang tubig nga imong gikinahanglan, gamiton nimo nas pangluto. Sumapas mo na kay udton tutok na siya niadto dito para na gamiton sa paglungag kung unsa nay gamitan sa tubig, mga kapaglaom. Apan isa to siya nga iya nga tuyang ganong udto siya niadto aron sa paglikay sa gitawag natong mga Marites. Pag-abot niya dito, di siya nga naapaday tao dito, nga maang tao, nga maang si Ginoong Hesus, nga ang ikaunom nga lalaki nga naibalag sa iyang kinabuhi, wala siya naibalo, nga katong lalaki, ikapitong nga lalaki nga naibalag niya sa iyang kinabuhi, nga mao si Ginoong Hesus, nagsatisfy sa iyang kinabuhi. Tanaw na to. Matod pa, no one is too far, too sinful, or too broken for Jesus to seek. Think of this, ha? Think of this, ha? Bisa nun sa imong kahimtang, adtuon ka. Hibalagon ka ni Ginoong Hesus. Pangitaon ka ni Ginoong Hesus. Bisan tuwa ka nagluklok, nagsalom-salom sa pagkakaging sa drugs, o hubog kay ka, o tuwa ka sa Bartolina, kung asa kang dapita, kay tungod sa sala nga imong gihimo. Remember this, no one is too far, too sinful, or too broken to Jesus to seek. Remember,
Mga igsoon, hinumdumi ni mga kapaglaom, espesyal ka sa atubangan sa Dios. So ang Ginoo mo ay nagplastar sa tanang butang nga ikaw no na sa appointment nimo sa imong kinabuhi mo yan. Tungod kay ang tao, espesyal ka, you are the crowning act of His creation. Ulo nakasala lang ta. Nalanlain ang atong kultura, nalanlain ang atong religious affiliation, and yet, in the eyes of God, you are special. You are the important factor. Ikaw ang pinaka-importante, bisan unsa ang imong kaintang, bisan unsa ka kabaho sa atong pagpakasala. Anyway, giguhog ba ka sa Ginoo? Mauna ang Juan 3:16, nagapahinumdum ka nato, mga kapaglaom. Porque de tal manera amo Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquí en el cree no se perda, mas tenga vida eterna. Amen? Ito, kay higugma sa Diyos ang kalibutan. Kinsa may naas kalibutan? Ang siya deklarasyon sa Ginoo, gihigugma niya, ipalangga niya, ipakamatyan niya. Og niyon, nga bisan kinsa, sinumang sumampalataya sa Kanya, hindi mapahamak, kung di may buhay na walang hanggan. Kaya mga kaisunan, no? Ingana, kanindot ang Ginoo. So God arranged divine appointments in our lives. Sa tanan nato, mga kaisunan, walay gipili ang Ginoo. Our Savior did not wait for the congregation to assemble. Matod pa ni Ellen White sa Desire of Ages, page 194. Wherever there were hearts open to receive the truth, iyang ipadayag ang iyang kaugalingon. To the woman at the well, He opened the principle of His kingdom. Imagine, tanan kita. Katong babae dito sa tabay, katong nga prinsipyo igala, giabrihan ni Ginoong Hesus, ang prinsipyo sa iyang gingarian, nga prinsipyo sa iyang gingarian, bisan kinsa musulod ngadto kanya, bisan unsa pa kana imong baho, bisan unsa pa kana ang imong attire, as long as your heart is given, as long as your heart is open to receive the truth, you are welcome to His kingdom. Abi-abihon ka, mga kapatid. Welcome ka, kapatid. Utod. Welcome ka gid, utod. Mao na ang prinsipyo sa gingarian sa Dios, mga higala. So whatever our experiences, bisan unsa nga circumstansya nga nahitabo sa atong kinabuhi, or gibati nato nga wala na tay nada sa atubangan sa Ginoo. Remember, Desire of Ages, page 194, our Savior did not wait for the congregation to assemble. Wherever there were hearts open to receive the truth, He revealed Himself. He revealed Himself to the woman at the well. He opened the principle of His kingdom. Mauning pagkanindot sa atong Ginoo, mga isan. So ang babae kung tanawon ni mo, kada adlaw to siya dito gakuha og tubig, mga kaigsunan. Pero ang iyang kalag wala gyapon na satisfy, doon na lang gyapon something lacking, doon ay kulang sa iyang kinabuhi. Mga higala, dili siya kasi mao ni ang kahimtang sa tao, bisan ato pang punon ang atong balay o kwarta, ato pang punon sa mga luxury nga mga butang, bisag unsan tuiga, kada tuig ta mo balay, amo palit o sakyanan nga mga new model. Dili gyapon kana siya makasatisfy sa atong mga kalag, sa atong kinabuhi. Bisan pa kada adlaw magparty kita, bisan pa unsa nga mabutang kalingawan atong imon diri sa kalibutan, kung halayo kita sa Ginoo, your soul is empty. Only Christ can satisfy us, mga higala. The woman came daily to draw water, yet her soul was still empty. Why? The empty water pots of life. So, nganong empty? Posible, tungod kay atong ginahuna, kung nagunahuna ta nga, ang gitawag nato pagkailado, pagka-popular, nga mohatag ka natong satisfaction sa kinabuhi, dagan tagwarta, lapad ang atong basakan, unya,
wala tay Ginoo, wala tay relasyon sa Ginoo. Sumayo ang atong relasyon, basta kwartahan ta, daghan kita amigo, daghan kita higala. Bisag di kay nato kay muhay sa ato. Muhay. Bisan dili ka kaila ba nadungog-dungog nga ilado ka, pero dili tinuod nga mga higala. Remember sa panahon sa imong kalisdanan, mga wala na sila. Posisyon nimo nagunauna ka. Nangadaghan lang kag amigo tungod kay naa kay posisyon mo na ang realidad. Pero kung naa kay Ginoo mga kaigsunan, dili maimti ang imong water pot. Tanawa ni ang padayon ta sa narrative diri sa John chapter 4. Ngayon siya, when a Samaritan woman came to draw water, Jesus said, "Will you give me a drink?" His disciples, ang iyang mga tinunaan na nila lakaw kay katong panahon na tingkaon, nangita sila og pastel ba to, unsabay lang kaonon kay gutom sila. The Samaritan woman dito, Hudiyo man ka. Ako Samarianon woman. Dili man ta pwede nga mag-istorya niya, ikaw na noon mangayo kag mainom nako. For that you do not associate to Samaritan. As si Jesus miyan siya, kung kabalo pa lang ka, if you know the gift of God, and who is that asked you, kakabalo pa lang kay tiyaning nangayo ni mo. Nangayo ni mo sa tubig. You would have asked him, mangayo pagid unta ka, o ka na, igahatag ka ni mo, buhi ka tubig. Tubig siya. Sir, nagtanaw-tanaw siya, law mangani ng, alaw man ang tabay. Kay ang tabay, di ba, familiar tas mga tabay. Kinahanglan pa ka ang galon, butangan mo na sa pisi, kay ihulog pa na nimo. Nya tanaw-tanaw niya kang Isus, wa mangani ni siya, dala nga sudanan, unya, law mo yun siya. Nahambugan siya ba? Pagkatikalon mo ni tawhanan ni. Kaya wala pa man siya kaila. Pagkatikalon mo ni. Gano'n niya, mo yun siya, tubig nga, buhi nga, kan? Sir, yun na siya. Okay. Yun na tanawa ni siya. Wa man kay dala gani. Ya laong wala say dala nga sudlanan. Where you can get this living water? Is there asa man ka magkuha na? Blas labaw pa day ka sa among mga lolo. Nga naghatag nining tabay, diri ka namo nga mao ni among nga banana sa iya mga anak para painom ang among mga nanap. Daghan kuno karon sa ato nga panahon nga ang atong nakuha ta para sa atong pagtagbaw sa atong kaugalingon. Mao ni siya ang materialism or broken relationship. Ang uban, garbo kayo sa kining mga lalaki, garbo kayo na sila, basta daghan sila sweetheart, daghan sila grabe na mga ulitaw. I don't know, kini akong amiraman diri, na baka ni siya, okay, ulitaw man niya, guwapo, niya may talento, hantod karon pagikan ako diri sa una, ulitaw ramang ka gyapon. Ang una-una sa uban, basta wala kay, uyab, isara o wala gid ka. Di, posible nga, wala. Pero ang uban, kung ganyan sila, pride ka ng mga laki nga dagaguyab. Sultihan mo, ha? Kana nga relasyon usahay, dili siya muna. O haon ka na gyapon, imter ka mo. Hinumdum niya, earthly things satisfy only for a moment. Usa ko no, ang kalibutan ng mga butang. Ang mga butang des kalibutan, mutagbaw lang na nato, mga panahon lang, di na mula hutay. Di gina mula hutay. Mga kapaglawom, ibutang ni sa atong unona, mauni usa nga rason nganong niingon gyud ang Ginoo mag-itigom kag bahandi dito sa langit. Kay ang bahandi diri sa kalibutan, hinumdum na dili na makatagbaw nimo, di po nakatagbaw nako. Daghan nga mga testimony sa mga tao nga kwartahan, ilado nga mga tao, mga artista, mga sikat, pero katuragin tao nagtestify sa ilang kaugalingon. Sa diha nga gi-open nila, gi-abri nila ng kasing-kasing pagdawat sa Ginoo o sa kamaturan o sa diha nga doon na sila connection na sa Ginoo, doon na sila relasyon sa Ginoo, ang ilang kinabuhi na usab. Bisan wala sila kwarta, pero daghan sila natabangan nga mga tao, mo'y naghatag sa ila og kalipay. Only the presence of God in your life will satisfy your empty cisterns. Sana. Inumdumi lang na. Only for a moment. Muna mga kabataan,
Ang mga kabataan nato karon usahay, tapulan tag eskwela sa college, sa pulanta, agwantaha lagid ng pila ka tuig in eskwela, gikan sa elementary, high school, college. Kay mao man gina sa turning point. College. Kaysa mag-agwanta ka sa tibok nimong kinabuhi, maglisod ka sa tibok nimong kinabuhi. Kay kung mag-eskwela ka, investment na sa imong future. Investment na sa imong future. Mag-eskwela ka kay para unsa, masabtan nimo dili lang nga makatrabaho ka. Masabtan nimo unsaon ang prinsipyo sa pagdumalas kinabuhi. Makabalo ka kay ang edukasyon maoy muhatag kanatog kalainan. Kaysa wala, maglisod pa mangani ng nahuman og trabaho. Doon na akong apo sa akong ugangan, giingnan ko niya. Well, ngayon siya. Siya pang, dili na kinahanglan karon mo, eskwela pang, diskarte lang. Uy, kuya or sa di, asa man niya nakuha, ha? Di, gauna-una ko, akong ginasulayan ako basa ang iyang mind. Dili ang iyang gibati. Kung unsay naasulod sa iyong una-una, akong isa gipaminawan, bitaw nak, wala na po na akong ina nga, bitaw, tinuod ginang imo nak, diskarte gyud. Pero ay na nak, kung manarbaho bitaw ta, mangita tag trabaho, pangutan-on ta sa atong giaplayan, unsa may imong nahuman. Pangutan-on mo ka sa imong nahuman. So, mauna nak, pahumanay ni ayha diskarte. Ingon rin siya, eskwela giday tani. Eskwela gyud, ayha diskarte. Remember, ang mga kalibutanon, mga butang is muagir na. Pero mga gagsunan, ang butang nga langit nun, ang gi-offer sa Ginoo, the living water nga iyang gi-open, mauray makasatisfy sa atong nauhaw nga kalag. The cisterns of the whole world hold no water. The great cry of the soul is, give me, give. But the water of life is a spring well to refresh the soul. Review and Herald, letter July 12, 1892. Remember, the cisterns of this world, mga tabay sa kalibutan, dili nato ni siya. Mo'y kuanan nato sa kalipay, mo'y kuanan nato sa satisfaction, dependihan nato sa kalinaw. No. Minta, mo hire ko, dagang ko kwarta, I can hire hundreds of bodyguards. Doon, bisang pagpuno ni mo ng bodyguard, na imong balay da, kada metros na bodyguard. Pero, ang kalinaw may isun, naa sa gitawang makaplagan, diha sa imong kasing-kasing nga imong gi-open, alang sa pagdawat, diha sa kamaturan, o gitugutan nato ang Ginoo nga maoy mo control sa ato. Para sa usa ka bata, nagdula og kanang, mahilig bitaw nagdula og kanang bula. Iyon to, ato nang gitis siya. Pagkaputa niya, mabungkag na po na. Dili matagbaw. Dili matagbaw. Nasulay man ta. Gagmay pa ta. Kanang pagbula-bula ta. Ganahan kayo tagtanaw. Wala ra dayon. Ingana na ang cistern. Kung ang ingana na ang kalipay, diris kalibutan, takulahaw lang in a moment. But the living water of Jesus can satisfy our soul throughout eternity. The living water of Jesus, mauni atong gikinahanglan. This is the antidote of all our depression, longings in life, conflicts in life. It is the living water of Jesus. Dili ng tubig nga gapula or gayilo. Alcohol man na. Kay kung alcohol ka, madahot. Ang uban, umagsig alcohol, sila ra sa kaugalingon nila, mag-istorya-istorya, katawa-katawa. Na yung mga ingana nga mga wala. But remember, the living water of Jesus can satisfy our longing. Jesus answered, everyone who drinks this water, siya kantanan nga nagainom diri, mubalik ra gapon kay uhawon. So walay katagbawan. Apan mingon siya, nag-offer siya solusyon, no? But whoever drinks the water I give them will never thirst again. So nganong mato pamanta sa atong tubig? Diri sa kalibutan, nga dili man na muhatag og katagbawan. Indeed, yun siya, indeed, the water I give them will become in them the springs of water, welling up to eternal life. Amen? Muhatag, mupatud ka na to sa kinabuhing walay katapusan. Igsoon unsa kabililon imong kinabuhi. Dunay daghang mga dato. Kaya maka-afford sila, nagaproblema ilang kidney. Di ka na-afford million, magbalit sila kidney.
for temporary lang, po extension lang sa ilang kinabuhi. Pero ang gi-offer sa Ginoo is eternal, eternity. How can you miss your eternity? Doon ay usa ka tubag niya na unsa kuno kadugay ang how long is eternity is. Matod pa sa wan. If you can count the suns, kanang mga balas sa baybayon, kung maihap pa lang nimo na, sinugdanan pa lang kana sa eternity. So mga kaigsunan, mga kapaglaom, ingani kanindot ang kinabuhing walay katapusan. Ha? Ang eternidad magsugod ni karon, dili pa ni umalabot. Magsugod ni karon sa imong kinabuhi if you open your heart to Jesus. So ang babae, the woman said to him, Sir, kadugay nakasabot siya, na-convex siya, Sir, siya, tagai ra ko ni anang tubig, aron dili na ko ahon. Aron dili na ko magsigig balik-balik diri, Sir. Sir, dili na ko magsigig balik-balik diri. Tagai ko ani anang tubiga. Mao na iyang understanding. Tanaw na to, tawag ni Ginoong Hesus. Jesus offers more than temporarily relief. Ang Ginoo igsoon, wala dili pareho sa doktor nga tagaan ang kanyang tambal para matemporarily ma-relief ka sa imong naggngul-ngul nga gibati, tagang kag pain reliever, pero di na mawala. Apan si Jesus Christ nag-offer sa gitawag na to beyond temporary, He gives eternal satisfaction. Walay katapusan nga satisfaction. Mo na igsung ka ng atong relasyon sa Ginoo, ayaw na ibaylo sa tuba. Ayaw na ibaylo sa asawa sa silingan. Ayaw tao na ibaylo. Nga katong naana mo'y pagtuo sa Ginoo, naana mo'y relasyon sa Ginoo. Mga kapaglaom, ayaw taon i-exchange sa kanang offer sa kalibutan materially. Kay dili na makasatisfy. Gipamatud-an na King Solomon, the wisest, the richest, the wealthiest. Wa pa ko kitag tao karong panahon na nga sa mga doon ay 700 wives. 700 wives ba o 300 concubines? Mao ning niya. Pero mingon siya, sa katapusan sa ginabuhi, mingon lagi siya, ang tanan kakawangan. So diha lang ta kan Jesus Christ, mga kapanglaom, kay siya ra gyud ang muhatag og matuod na satisfaction. Unsa nga offer niya? Eternal satisfaction. Kanindot na, eternal satisfaction. O kiniyang saad, dili ni ugma pa magsugod. Karon ni, when you open your heart, karon ni igsoon. Ato lang din namin tinahon. Bitinahon na to na siya ang atong... Because this living water represent the Holy Spirit. It is the Holy Spirit. Mauni siya'y mutagbaw nato igsoon. Mutagbaw nato. Kanya to mga... kapaglaom, mga kabay, sa akong kinabuhi. Nakasulay kong kalibutan nga plastadas kinabuhi. May palayo ko sa balay kay dili ko ganahan ang estilo sa pagdisiplina sa akong ginikanan. I was 8 years old, naglayas na ko sa balay. Sa among pamilya. Nagpuyo na ko sa daplin sa mga sidewalk dias Divisoria, diris Cagayan de Oro City. Matulog ko sa mga na-parking ng mga sakyanan. Ingana akong ginawa. Akong mindset kaniadto mga kapaglaom, diskarte sa kinabuhi diri sa kalibutan. Wala na. Apan, ang balang espiritu, sa diha nga balag na akong balang espiritu, sa diha nga nakainom ko sa kinabuhi nga tubig diha kang Ginoong Hesus. Ang akong kinabuhi kaniadto, bisan na ako sa kakuyaw, nawala ka na tungod sa katagbawan sa balahan nga espiritu, mga kison. Ang balahan nga espiritu
is the presence of God in our life. We call it the conscience. The third person in the Trinity, mauna ang Holy Spirit. Nga iyang gisaad sa wala pa siya musaka sa langit. Wala pa siya musaka mukayab sa langit. Iyang gisaad sa iyang mga tinunan. Dili tamo biyaang mga ilong tuapos. Kay padalan ko kamog manlalaban nga mao ang balang espiritu nga magatultul sa imong kinabuhi. Magagiya. Magakonviktar unsa ta kadautan ug mananginanglan ta kang Holy Spirit. So ang Holy Spirit mahigala mo'y mudala kanato didto sa kan Jesus Christ. Si Jesus Christ mo'y ga mediate diha sa sanctuary sa langit. Ato man na siyang matunan unsa na ka-importante ang sanctuary sa langit. Sa Sabado. Atangin niyo na. Alright. Dito si Jesus Christ nagpatiliwala sa makasasala ngadto sa iyang amahan. Mingon ang Holy Spirit, ay, 1985, August 31, kining kriminal, Jesus, naginulsol, gidawat kaniya, iyang Gabriel, iyang kasing-kasing. Mao ni, ang Holy Spirit mo'y musulti kan Jesus Christ. Si Jesus Christ mo'y tugan dito sa iyang ikumpisal ni mo. Imong ngalan, ay mong kinabuhi dito sa amahan. O, ang iyang kinabuhi ni Jesus, ang iyang dugo, kay siya nagsakripisay, nagpakamatay kanimo, mutabon sa atong mga sala. Mauna siya. The living water represent the Holy Spirit. All those the Father gives me will come to me, and whoever comes to me, I will never drive away. Remember this! Kung muduol ka kang Ginoong Hesus, as is where is, murabag sakyanan, ikso na maligya kag sakyanan. Ang namaligya kag sakyanan, ingno ni mo, mahon ni presyo sa akong sakyanan. Model 2010, na ay diferensya ni sa iyang cylinder head. Dali ra mag-overheat. O niya, medyo kung pakusgan ni mo dagan, matchin siyang model, mura siya BMW, bulhutan, muwagol. Pero mao na presyo, as is, where is, paliton ni mo dili, patamawra na presyo. Ito nga. Ingana kita, whoever comes to me as is, where is, God will never drive us away. For I have come down from heaven, not to do my will, but to the will who have sent me. Kinsa nag-send? Is the Father. To rescue the fallen humanity. And this is the will of Him who sent me, that I shall lose none of those He has given me, but raise them up at the last days. That's the good news, mga kaigsunan. Pagkanindot sa gi-offer sa Ginoo, wala ni gi-offer sa kalibutan. Ang offer sa kalibutan, temporary lang. Dili mo tagbaw kanato, mga kaigsunan. Tanawa ha, when Christ dwells in us, atong gitugutan ng Ginoo nga maoy atong partner sa una, atong partner, ang atong kabaro, kabaro sa pagpanghuldap, partner in crime, sa unsang mga binuang, mauto, nga nagkamuritsing ang atong kinabuhi. Wala gyud katagbawan, walay kalinaw. You know what? What is important? The most important in life, I should say, bisan pag nagpuyo ka sa nindot kay nga subdivision o condominium, pero wala gani kay peace of mind, mga kapaglaom, higala ko, walay nada ang kinabuhi. Kung sa Ilonggo pa, waigid data. Kay kung wala tay kalinaw sa atong matag usa ka kinabuhi. But when Christ dwells in us, we are no longer enslaved by sin or empty desires. Nga naman, tagbahon ta sa Ginoo. Tagbahon ta sa Ginoo. Bisan unsa. Dagkan ang Ginoo nagtawag sa ato sa diha nga dili nagpasabot kung si Kristo naana sa atong kinabuhi, wala na tayo problema, diloy. We have to expect even the worst. Kay kung naan na ta, Ginoo ang yawa, maning kamot na siya,
nga dili ka mo padayon sa imong pakipagrelasyon sa Ginoo, himo niya ang tanang butang. Nindot ka pamati og dili maayo. Tagaan ka niyang nindot ka pamati. Nindot biya ng mga butang sa kalibutan. Kanang mga temporary mga butang. Nindot na grabe na ka-attraction sa atong pagbati o sa atong mga mata. Kaya baligyaan kag sakyanan nga barato. Barato kayo. Nindot mga ina kay barato ra. Pero walay klarong papilis. Wala kaya mo nga di magka-problema. Remember this. So, ang Ginoo wala siya pasalig nga kung mualagad ta kaniya, kung nana siya sa wala tay problema. No. Ang iyang lang gisaad niya, dili na ta mahimong ulipon sa sala. Moro na ita og gitawag dunay katagbawan. Maura gid na ang iyang gisaad. Pero dili nagpasabot. Wala na'y problema yung kinabuhi. Ang 1:16:33, nagpahinumdum ka na ito, ingon si Ginoong Hesus. In the world, you have to remember this, that in the world, you have tribulation. Naay mga mo experience ka crisis, posible ka magsakit. Dili na garantiya kung naana si Jesus nagduel sa imong kinabuhi. Dili ka kanseron, dili ka magsakit. Ang imong anak nga imong isaligan nga mo'y pag-asa sa inyong panimalay nga posible dili siya ka-graduate kay dunay dagha mga factor hinungdan nga nahitabo siya ang kinabuhi nga di siya makapadayon og eskwela. Wala ang Ginoo nagpasalig nga wala na kay problema, only bread and butter. No. Naay problema, mabuti yun siya. In the world you have tribulation, kay naa pa ang kaaway, iya pa kang tintalon, sulug-sulugon kaniya, sulayan kaniya, aron dili ka mo padayon sa imong pakipagrelasyon sa Ginoo. Pero mingon siya, be of good courage. Mingon siya. Yan, 16:33. Be of good courage. I overcome the world. Wala siya nga. Dili na ta mahimong ulipon sa sala. So, kay gipili nato si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Dunatay kadaugan niini. Because you are not alone. So in God, sa diya ang atong tugutan ang Ginoo sa nga maoy mupuyo sa atong kaugalingon, mga kabaglaom. Duna kay kadaugan. Hinumdum niya, mao na siya. Every soul fully known to Jesus as if they were the only for whom the Savior died. Sinang ka, espesyal ka. Daw ikaw rin gipakamatyan sa Ginoo para lang sa katagbawan sa imong kinabuhi. So kung doon ay mga suliran sa atong pagpangalagad, dili ta angayan utalaw. Kay gipakamatyan kaniya. Your worth is more than billions of dollars. You are a billionaire, my friend. You are a billionaire. Imagine, we are purchased by the blood of Jesus Christ. The water that only satisfies our thirsty soul. Lagi uhaw nga kalag. Kasing-kasing nga nagasinggit ni ining mga butang sa kalibutan. Kinahanglan kita magapaminaw sa pulong sa Ginoo nga nagatawag kanato. Calling the soul to drink the water of life. Will you drink the water of life? Laom na siya ang tabay, pero himuna sa Ginoo aron lang nga ikaw matagbaw. Gi-offer sa Ginoo ang bisan pa makakapoy kay nga soul sa kinabuhi, pero dili kini siya mamalah. Mao na ang iyang gi-offer. Jesus offers a deep, inexhaustible source of life that never run dry. Who offered that? Posible ang bangko makabsan. Mo declare bankruptcy. But si Ginoong Hesus ang iyang gi-offer. Katagbawan sa imong kalag igsuon.
dili kini. Matagwa. The question now, are you thirsty of peace? Open your heart. Come to Jesus. Jesus offers a living water. This is the answer. Maura gid ni makatagbaw kanimo kanako kapag laom. Are you trying to quench the thirst in broken cisterns? Come to Christ. Kay siyara amataw. Once you drink of His Spirit, you cannot find only satisfaction, but you also what becomes a fountain to bless others. When I became a believer, I went to my family and told them. Sadya nga doon ako'y nakita ang mga tao des daplins ng mga kalsada nga murag rejected. Murag wala nagi paglaom ng mga katawan. I tried to offer them about the offer of Jesus Christ nga ako pong nainom kaniadto ug natagbaw ang akong kalaging ko. Sulay lang ang Ginoo sa imong kinabuhi. So doon ay mga panahon nga mukuot ka sa imong kaugalingon. Maumang ginang kinabuhi. Ug ang akong kalipay kay kini mga bata graduate sa theology. And they are now working in our mission field. Isa na lang ang wala mo graduate next year. I hope makaumaning bata. Di, mauni siya. Kita mga higala, dili lang mo tagbaw atong alag, mahimo putang tinubdan sa panalangin sa uban. The water that satisfies your life. Mga kaigsunan, gusto ka ani? Duol kang Jesus. I will offer a special prayer for you. Our Heavenly Father, Ginoo daghan kanamo ang nangita og tubig aron makainom. Apan ang tubig diri sa kalibutan dili mohatag kanamo og satisfaction. Paimna kami o Dios sa tubig nga buhi nga gihatag ni Ginoo ug amo ka ng imnon. Nga mao ang balang espiritu among tugutan nga abriya na mo mong kasing-kasing andam nga mosunod ngadto kaniya aron makasinati kami kalinaw katagbawan sa among mga kinabuhi. Salamat o Diyos, ikaw magatubag sa among mga hangyo. That you are only the antidote of our thirsty soul. We commit our lives unto you and accept you as our guide through the Holy Spirit. In Jesus' name we pray. Amen.